Anong buto yun? Asan mo ha? Asan si? Baka na ta? Sira mo? Din ta pong ko, din ta pong ko. Tadlo, din ta pong ko. Din. Kapit ta. Din ta daliwat. Hi guys, round 1 siya. Ada mo kami kikuha nga sushi. Ay ko. Round 1 na guys, so balik pa kami mo pakit-kit ang luto nga ginchi nga mo. Wala sang galuto. Guys, round 2 salmon sashimi. Tapos mo nang ginagrill na mo ng mga salmon. Tapos ang pulis squid na siya. Tapos aray tapos buttercorn. Yeah. Wow. Tapos may radish kag tamago. Oh my gosh, cold pa sila diba? Butang dito pa din mo. Okay guys, matry kami sini. Oh my god. Salmon. Tanggal ba? Dessert. Unahan yun ako no? Our coffee, guys. Wow. Thank you, Aika-chan. Eh nga, ikaw. Thank you, man ko man. Thank you, Kasan. Thank you, Angelita. Selecta. Wow. So I'll go. I will go. So I'll go. Lately, I've been thinking I want you to be happier. I want you to be happier. Even though I might not like this, I think that you'll be happier. I want you to be happier. Ay, kacana na mo? No, hindi. Sobrado niya sa helmet. Sobrado sa helmet. Ano? Hindi, gabili. Dito ka malibre ka on. Umulang ne. Ano, bili? Pila oh. Doon kita sa pisyo. Kamay. Ano nabili mo? Pakaan ka? Hindi ka mainom? Why? Wala ang elaboration sa nandun. Wala shake. Dito yung Coco. Coco melon. Thank you, Danay kay Manang. Thank you, Angelita. Angelita.